Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Mana? Dok, salamat, Dok. Salamat makaginhawan ako, Dok. Ha? Makakita na ko, Dok. Salamat. Ah. Salamat, Dok. Pakisa ko. Ha? Balik! Kiss ko. Singo ko ng apil na simbol ni mo. Ay, Ping, salamat. Salamat in taon kay okay na ka, Ping. Dok, salamat yung kayo, Dok, ha. Salamat kayo. Ay, lang po salamat. Pamulay mo sa inyo kay konsumisyon kay ko ninyo. Tigalig. Kamuray kong kabatyan. Pamahawa na mo. Huwag ayaw na magbalik, ha? Ay, naging magbalik. Ha, Ping, ha. Ikaduha na ning pakauaw na to, ha. Ayaw na gyud intaw ni Usbe, ha. Tingalig sa sunod, injeksyon na nakas doktor og parasit tiwas. Oh, tubag, Ping. Ayaw pagpitok-pitok diha. Hindi na lagi mo usab, Gring. Bantay lagi, ha. Dili na gyud ti kakuyugan, Ping. Bahala na gyud kas buhay mo. Hindi na lagi, Gring. Og kadtos lulong, bantay lang gyud lagi to nako ba? Oh, si Lulong nasada. Bebe, ambi. Hoy, ikaw ha, nanawag na sad ka ha. Unsa naman sa imong tuyo ha? Imo lang gyud ming iamong kanunay si Piping ha. Kung wa kay lingaw diha, dakpan ang imong otot. Wa kay buot nag-alagad kunuhay kas Ginoo, sige lang kag pangamong. Gring, ay sa klabe, ay. Ha, paghilom diha, Ping. Ayaw ning laban-labanin ning Lulong ani kay sige ning pangamong nimo. Hello? Nang Milagring? Oh, Dili ni si Lulong nang, si Father James ni. Dre. Kumusta na si ni Piping? Ikaw di ay ni Dre. Nang? Padre, pasaylua in taon ko, Dre, ha? Pasensya, gyud kaayo, Dre. Abi manggod na kong si Lulong ang nanawag, mautong nangasaba ko. Ay, ikaw man di ay ni Dre, uy. Pasensya, gyud kaayo, Dre, ha? As kang uwawa na ako ini, uy. Oh, okay ra nang. Hala, Dre, uy. Uwawa baya gyud na ako nimo. Pasensya, gyud kaayo, Dre, ha? Ay, si Piping manggod, Dre, nagsige magpapadlong, gud. Pero kadto gyud si Lulong ang nakaingon, Dre. Ikaduha na ning higayon nga iyaming giamong si Piping. Kay ngano man din nang? O samday gibuhat ni Lulong? Okay. Umanagita na ako glampaso. Uy. Mininawag na ko. Kadit. Manaog sa ko. Lisura di aning magtiniki. Okay lang pa daw sa ibaba. Pero ang pagkanaog mo ilisod. Lola! Kurat man ka ba? Yung sa mga sa mo, Lulong, na nagtinikik ka man. Hindi ko sa mga ibabaw. Nanglampasos kisame. Lagi sis, kisame akong gilampasuhan. Ay grabe na gyud ka board eh. O ugma, ang amo na sang atop akong hugasan, akong brushan. Ha, saro maboard pa ko. Hoy, Lulong. May pagbasa kag Bible kung gilaay ka. No, magduka mo ko sis. Kung magbasa kag Bible, magduka ka? Ay, bisan unsay akong basahon, magduka lagi ko. Lung, sa dili pa rin ko malimot ba? Oh, unsa man? Ikaw gid lagi gibasol ni nang Milagrings na hitabo ni Kuya. Ha? Ako? Uy, ikaw. Oh no. Sa sunod, bro. Ayaw na lang kong sulti ni Kuya Piping. Unyag siya manawag na ko sis.
di gud ko makigsulti. O ba, sis? Zero, 9, 4, 3. Kinsa na sa imong tawagan, ha? Si Lulong. Ay, kay ngano naman sad ko, no? Unsa naman sa imong tuyo niya? Ay, mga musta ra. Good Dili, pwede. Sukad karon, dili na ka makigsulti atong lulunga to. Kay tingalig unsa na sa imong makatuna niya. Ah, mura man sa tagbatang way buot na kalakiha, oy. Ay, mao ba, Ping, ha? Sa mga nahitabo ni mo, Ping, dili ka murag batang way buot. Mura. Oh, onya. Sige. Di na lang ko manawag ni Lulong. Mo-text na lang ko. Basa ha. Dili na gyud ka magkinahanglan og balita gikan atong lulong, ha. Ni Anas FB tanan. Ni ay daghang balita din eh. Gusto kag balita nga tinuod o ni gusto kag balita nga fake o ni asad, Ping. Ay, kinsa mo gusto og balitang fake, God? Ay naay daghan, Ping, uy. Mas tuhuan pa nila ang mga fake nga balita kaysa sa tinuod. Mo ba? Kini, tinuod yun ni ha. Kinadunggan ko sa administradyo, Ping. Bahay sa unsan naman sad ni. Sultihin na lang ko kay di ko makaklaro. Wa ko magantipara. Magpalaban Di na ba, Mang kagati Alex? para. Bahin ining paghugas sa kamot, Ping. Kinahanglan gyud ko no kanunay nga hugasan ang kamot. Ug sa paghugas sa kamot, kinahanglan nga mukanta ka og happy birthday. Kinsa man na birthday? Ay, why nag-birthday, Ping? Oy, basta kay mukanta tag happy birthday, kaduhaon ni mong balik og kanta, ha? Kung manghugas na ta sa atong kamot. Sa to pa magdungan kita hugas kamot. Ay, dili, Ping. Pananglit, ako. Kung manghugas ko sa akong kamot, mukanta kong happy birthday. Unya, kaduhaon akong balik. Kung ikaw say manghugas og kamot, mausad na imong buhaton, Ping. Nganong ka na magyong kantaha? Di tayo pwede lain lang? Di Ay. pwede kasadya? Ay, mutuman na lang gud ta, Ping. Gobyerno go'y nagbuot, ana. Mutuman na lang ta. Dakpon na ita kung lain kanta atong kantahon? Ay, ambot lang, sad. Pero waman sa dinuon mo ingon nga dakpon kung laing kanta ang kantahon. Basta kay mutuman na lang gud ta aron way problema. Ni ba na ko, Gring? Sumpa tingalin ni si virus ng kantaha. Ay, mao tingali, Ping. Hello, Padre. Ay, okay raman mi, Padre. Si Noy Piping, okay naman ka ha? Oo, okay na, Padre. Pero to asya karon sa CR. Sige nang. O giregards na lang kung Noy Piping ha? Amping mo ha? Ay, nag-amping gud mi, Dre, oy. Kanunay gud ming nanghugas sa among kamot. Mayo nang. Dre, mo kanta sad ka kung manghugas ka sa imong kamot? Usahay. Usahay ra ka mo kanta og happy birthday, Dre. Mga kanta man sa simbahan ang akong kantahon nang. Ha? Uy, hala, Dre. Sugo baya ginas gobyerno nga happy birthday ang kantahon unya kaduha balikon. Nisupak day kasugo sa gobyerno, Dre. Ha? Uy, Dre, uy. Happy birthday gud baya ipakanta, Dre. Pwede naman god bisang unsang kantahan nang. Dili lagi, Dre. Paminaw ra gud sa radyo, Dre. Basta tan-awas mga balita. O di ba, mangutana ka. Happy birthday ra gyud ang ipakanta, Dre. Wa gyud mo ingon nga pwede ra bisan unsa. Kay kung pwede ra bisag unsa, aw niingon ra unta nga kanta mo kung manghugas mo sa inyong kamot. Pero niingon man gyud nga kanta mo happy birthday kaduha balikon kung manghugas mo sa inyong kamot. Happy birthday nagikantaha, Dre, ha? Patuo in town, Dre. Okay nang. Ilain na lang nila akong mga lata sa sardinas. Ako niya ning ipatimbang, mahuman ng kubid-kubid. Murag na purga naman kong kinaon og sardinas. Naluto na sad na mo ang tanang klase sa pagluto og sardinas. Sardinas nga diretsog kaon, gikan sa lata. Initdugang nga sardinas,
miniswa nga sardinas, inudungan nga sardinas, sinarsahang sardinas, tinunoang sardinas, unya, tinuwang sardinas, sinigang nga sardinas, sinugbang sardinas, humba nga sardinas, inununan nga sardinas, unya, kalderita nga sardinas, pagyad, lechon nga sardinas, spaghetti, pagyad gani me, nga ang sagbol sardinas. Ay, bala nagdi mo mo to, oy. Basta, kaya mo nang nasuwayan. Ay, kanus aka ni mahuman ging sak. Kanus aka ta muhunong og sulop ning mask. Baon ay pangutana nga nagtangag og dakong premyo, Ping. Mga pila sa premyo ging. Saban nga, oy. Ingon na nagtangag premyo. Pero sa laing bahid, Ping, maayo raman sa ding magmask ang mga tao, Ping. Ngano man? Patas tatanan. Dili mailhan kinsay gwapo o gwapa o kinsay batignaong. Bitaw no? Ay, gipulaan ako sa sardinas. Pero kanusta ka ni mahuman sa? Kanusta kami magkasultig balik ni Lida nga dili na sa telepono? Na-miss na kayo na ako nga magkaatubang yun mi? Kanang mag-ay to ay. Bi, mag-imagine na sad ko. Kanang normal na kuno ang tanan. O pwede na mi mag-istorya sa personal. Wow! Kaputi sa bus! Kanindot iligid-ligid din sa baybayon. Ligid ko, bi? Ligid ko. Kanindot na puti sa baso, eh. Maraming sa... Oh, wala. Si Lida. Oh, nagsulob siya og tupis nga puti. Hello! Oh, naghilo siya na ako. Pero anong ko? Wala ako malipay. Anong nairita mo hinoon ko? Muanha ko, ha? Huwat ako! Oh, ha? Wala ka ko. Di ko muwat niya. Lulong! Oh, si Father? Oh my God. Kagwapo ni Father. Tamba, nungsam ko. Mas gigilig ba ko ni Father kaning Lida? Niyabak. Nabayot ko. Bi, nagpaon ako ang kong kaugalingon, bi. Aray. Taba, niyabag. Nabayot man ko sa akong imagination. Ano gid sa? Ay, wa mo gid kay ayo mo imagine ay. Hay. Tiwasan nigharos ang kamunggay, Ping. Kinilabad akong oo. Ha? Uy, hala. Ano nilabad magka nagding no? Ato sa ospital na. Ay ako ra ning ipahuway, oy. Saon, ako man guning giihap ang dahon sa kamunggay nga akong naharos. Nilabad man akong oo, oy. Uy, ngano mo man tao ng ihap? Ay kinilaging naburyong natapi nga wa tay lakaw-lakaw. Pahuway lang una dito. Sige, Ping. Kalingawisan niya nag-ihap, Ping. Mauna ni Ron. Ay, tao sa milagri mo eh. Naburyong ng utok. Si Anghela ka, no? Naburyong magani among utok nga ni amis probinsya. May lagwirta pa may kalakaw-lakawan. Unsa na ka tungtuwa sa syudad nga. Igor gitaw ni Hulma ang mga bahay sa yuta nga gitukuran. May gamay lagwirta mo sa to sila. Pero gamay ra sa Ginoon kaayo. Dili parehas din hi. Nya may mga hayupan pag yun mi
may mga tanaman. Ay, lang kung magunahon na niya ay. Tingalig, unsa na saya akong mahinumduman. Iphon na sa nina akong mga dahon sa kamunggay, bi. Oh, kumusta naman mo, ha? Ay, nakasabot jud ko sa inyong gibati. Wala gyud may kalainan ninyo nga gitangkal niya pakanon. Ang bintaha lang namo kay lapad-lapad nga mo kalakaw-lakawan. Samtang kamo gagamay ra gyud taon. Di mo maka-social distancing. Kuya Piping. Ah. Kuya. Yabang na. Isulti naman yung kababoy. Mura birig tingog ni Lulong. Inoon, mura mo sana silag naong. Nahina sa din mo, kuya eh. Oh, nisulti yun. Nisulti yun. Nagkuya pa na ako. Kuya! Ay, sorry kuya. Sorry. Ikaw mo lang. Ikaw mo lang kanahana ka. Abi ako nalisuan. Nagugmayang pangisip. Lulunga ka. Sorry kuya. Tago mong gutulit ko sa tangkal sa baboy. Ano niyam ka? Sibog gamay kay wala ta maka social distancing. Sibog. Okay na. Okay na kuya. Okay na. Sabay mong toyo. Ano niyam ka? Gimingaw na bitaw ko ni mo kuya. Makahilang mo sa tagbarko ni mo dong? Ayaw kuya eh. Na. Makatabang pa kang mga doktor ni mo anak. Naglisod mangani sila atong nasudlan og 5 pesos ang imong ilong. O katong naglisod ka ginawa o di na ka makakita. Up. Ay natong hisguti ha. Mao lagi kuya. Kung muhila pa yung kagbarko, unsa na lang, ha? Klaro bitaw Lulong ba? Unsay imong toyo? Di ra ba ta pwede mag-istorya dugay? Bawal na makit-an ganit ron matano na ron nawa dakpan gyud tani. Gimingaw na bitaw ko nimo kuya. Mao na. Okay, nagkita naman ta. Wato na ko. Okay. Bye-bye kuya. Oh, Ampeng kuya. tinuod gyud ito. Nian nila siya kagimingaw na nako. Kay lakon sa kuda. Lulong. Amping sablong. Lulong. Pinglong. Lulong. Unsa to ha? Unsa to imong drama? Ngano ka? O nganong ni anhi tong lulong nga to? Unsa man, imo tong gipaanhi, ha? Di ba giingnan naman tika nga dili na makig-connect atong lulong nga to? Ha? Ha? Unsa? Uyab gid mo ato? Ha? Sabay uyab mo, oy. Ngano ka diya? Dibalik naman sa kong kaanagod. Ang angbe, nganong ni anhi man gyud to siya, nga community quarantine pa man. Nganong nakalusot man tog anhi. Og unsa may iyang tuyo nimo haping? Og nganong naghilak-hilak man ka dihang milakaw na siya? Unsa man dibot ipasabot ini ha? Unsa? Paminaw sa gring. Unsa pa may ako paminahon, Ping? Nakakita na kus nahitabo. Nakakita kus duha na ko ka mga mata kay duha ra man gyud akong mata. Wa na kay angay pang isulti kay nakakita ko mismo, Ping. Ug nakadungog ko sa imong paghilak-hilak maong wa na koy angay pang paminahon nimo. Kung di ka maminaw nako, unsaon man nimo pagkasabot? O kung di ka maminaw nako, unsaon man ako pagtubag ang imong mga pangutana? Di ay no. Mauna. Sige, Ping, sulti, Ping. Sulti na kay maminaw ko. Unsa man na, Ping. TikTok? Oh, mo na gikalingawan ron sa mga tao sa internet. Suway na sa tanak, gring. Para ba doon na sa tayo lingaw ba? Ay na, wa na tay angay, anak, Ping, oy. Dili na lang ta mag-apil-apil, anak. Ay, suway lang gutagod. Basta kay di ko, anak, Ping. May pagmananom kong kamote, Ping. Ana magutay tanom nga kamuti. Basta kay mangita taglaing lingaw, uy. Nala, dili ko mga ambisyon na ng TikTok. Magulaguna na lang tanga rin. Ikaw lang. Kita na gunduhagon kay laay sa kayo ako rang usa wa ko'y kastorya. Naapa ko'y buhaton. Gusto may mabuhaton? Mag-TikTok. May klaro ni milagro eh.
Di ko na may mag-TikTok kay wa na mi angay. Unyan, nag-TikTok na siya iyara. Hay! Ida, oh. Uy, sama ni? Text. Sa may nag-text na ko? Oh, uy, numero raman ni. Kinsa man ni? Oh, ako lang basahon, be. Hi, naa kay secret nga akong nahibawan. Oh, kinsa man ni? Oh, tawagan lang ako, be. Tuwa bitaw sa suod si Milagre nag-TikTok. Uy, sige na magbagting. The number you dialed is what magpakabana. The number you dialed is what magpakabana. Dayalo na ko sa dayan og balik be. Tubaga na tubaga. Tubaga na ba? Tubaga. The number you dialed is what magpakabana lagi. The number you dialed is what magpakabana lagi. Kalain man. Usa mo din ni text. Di ka nis lulong kabuangan lang ko. Ha? Wa mo ko'y laing number kuya. Maura magiging akong gigamit-gamit. Mo ba? Sige na lang. Nakadisturbo nung kunin mo da. Okay ra kuya eh. Nakalingaw ram sa kog tina sa balhibo sa mong iring kuya. Baguragid ko na human pagtawag nimo. Puti man ning balhibo sa mong iring, karon green na. Ngano di kuya? Unsa day gi-text nimo? Sige na lang. Sige, bye-bye. Hello kuya. Hello ko. Ay, murag nahasol sa kuya Piping da. Kinsa day ka ang ni-text niya? Ug unsa kahay gi-text? Wa man ko mo text nimo kuya. O wa sa ko laing number gawas ini akong gigamit. Mau ba, Dalida? Sige, pasensya na ha. Nakadisturbo na nun kunin mo da. Okay ra kuya oy. O sa di text nimo kuya. Sige na lang, day. Salamat na lang, day. Sige, bye. Ay, kinsa juga day ni text na ako sa? Kinsam ka ni? Di mangyug ko mahimutang eh. Kinsa maning ni text na ako? Unsa may ang ipasabot nga nahibaw siya sa akong sekreto? Unsa man sang sekreto ang nahibawan? Unsa may akong sekreto? Bahin ni Anghela? Nahibaw na mas Milagring. Ay, unsa jud ka sekreto nga nahibaw ani ning ni text na ako sa libugan eh. May sekreto pa bagud ko. Ay, natubang si Milagring nako. Mubalin lang ko sa sahog. Mubalin ko sa sahog. Mupahawa na lang ko din sa katre. Ay, kakasugda ba mo igot anong katre ha? May lagdi makamatas Milagring. Asa ka? Palayo, Gring. Kaduol ba niyo? Oh, ganong nagmata pa bang ka? Uy, nagkupot naman sa day ka anang imong cellphone. Kinsa naman sa imong gitawgan, ha? Bibing, ambi na. Ay. Si Lulong na sa imong gitawgan, ha? Ay, nara ko'y gibasa nga text. Text? Oh, kinsa man ni? Unsa man ni, ha? Sekreto? Unsa man ni Ping? Unsay buot ipasabot ini? Unsay ipasabot ini, Ping? Kinsa ni? Sinay na mong tingog. Istoryahan ta ka. Puslan man nga nakamata na ka. Kinsa lagi ni? Ay, ayaw na lagi pangisog kay sultihan ta ka. Sige. Sulti na. Ayaw pa sigahay mong ilong kay tingaling masuyop ko. Kada. Sige, sulti na. Kana, okay na. Sulti na yun. O lagi. Sa tinuod lang, Gring. Wa ko mahibaw kinsa na. Numero ra na. Wa di ay nimo pangutan, ah? Gipangutana pero wa mo reply. Akong gitawgan pero di mo tubag, di makontak. Unsa pa man di ay lain nimong sikreto, Ping? Ha? Naa pa gyud di ay?
Wa na mo kuy na maunaan ring way. Ay, Ping. Dili na lang una ako masuko, ha? Ay wa mo sa kay angay ikasukog ring. Kaya ko mismo naglibog unsa pa may akong sikreto. Og kung kinsa ning nitiks nako. Sige, Ping. Ugma na lang ta magtiwas, oy, kay katulgon pa man kaayo ko. Matuog na kong balik. Ikaw katog na diha. Sige. Agok ng dayon, matik man. Tuhog na nasad ko eh. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Upang ang katawan natin ay sumigla. Kuya! Kuya! Long! Uy, Long! Kalayo ba ni mo, Long? Social distancing! Grabe, usaman ka kilometro. Nag-usam ka diha. Na-miss lang di ka, kuya! Kanahan ba yan yung bata? Kanya, hirang magdudas, milagre na mo. Kuya! Unsa man? Gimingaw na ko ni mo, kuya! Ara ko bugal-bugal dia, bidan ni mo. Tinuod, kuya! Ay, tinuod, ay! Ganyan kita kamahal, kuya! Pagkaamoy matingali ni bata. Kuya! Unsa man? I miss you! I love you! Yeah! Lakaw na! Lakaw na! Love you! Love you to! Kagaro! Kayo! Ikaw, Ping, ha? Ako ragay mong gibuang, ha? Ako ragay mong gibuang, Ping! Ikaw din ang nasuyo. Ikaw, ha? Ikaw din ha. Nanganad na lang juga ha. Imo na siya nang gibuhat ako ha. Kay nga, no? Mubaos ka dako, ha? Mubaos ka, Ping! Mubaos ba ka? Dili, Greng! Oh. Ikaw eh. Oh. Mulayas na malangka ko din eh. Layasan na malangka ni Nakos milagring. Total, mamsan mi anak. Wa ako'y kawidan. Pasensya na, Ping, ha? Nakalitan lang ko ganina. Nakalitan? Nakalitan, Gring? Ngano karon pa nini mo buhatan ako? Karon pa, Gring? Sumagring! Kapila na ni mo buhatan ako, Gring! Kapila na ko ni mo gidukol, Gring! Gilabay pamagani ko ni mo! Gitikdol pag yun! Kapila man, ha? But, Di na ka kinumdom? di na maihap. Liman ka, anak! Di na maihap! Kapila na ko ni mo, inaani! Di na maihap, Gring! Napuno na ko! Ah! Ay, iko'y ginoo ko, Piping. Nagtugo ang imong kamot. Anong imong manggikugot ang baso? Magawag mo lang siya. Oh, kamulasan! Dok, intahon. Tabangi ang akong bana, Dok. Piday, di ba giing na taman mo? Nga di na ko gusto makakita pa rin yung dagway. Pero, Dok, tanawa iyang kamot, Dok. Nagkadugo man na, Dok. Oh, nga naman ko na. Usa may gibuhat niya? Ay, gikumot niya ang baso, Dok. Kay nasuko man siya na ako. Mao nga, kung di ka gustong iyang kumuton imong naong, Dok, tambali na siya, tabangi na siya, Dok. Oh, sige. Ako siya tabangan. Pero sa kadaghan na yung samad, mas dali kung putlo na yung kamot. Okay na ko, pader.
nakapasaylo na sa kong milagring. Ikaw lang kong napagawa sa akong kayubos kanina. Sa sunod, Doy, kung may problema ka, panawag lang ako. Aron doon na kay may istoryahan. Sige, pader. Ang imong kamot, usaman, nagkutkot pa. Ay, di man ako mabatyag, pader, kay doon naman ko'y pendeliver. Naapod ko'y antibiotic. Okay, Noy. Kung unsa man gani may problema, ayaw kay kog sangkit ako, ha? Panawag yun, ha? Sige, pader. Sige, Noy. Babay na lang. Kaya ron singon magkapahuway ka. Sige, pader. Salamat. Bye. Ping, imong tambal. No. Kinsa may imong kaistorya, Ping? Si pader ang nawag ng musta. Uy, hala. Hala, Ping. Hala ka, Ping. Ano ka? Dili ka si Angela ang ni-text ni mo. Ha? Paghisgot ni mong padre, nahinumdum kong Angela. Tingali siya ang nag-text ni mo, Ping. Kung siya, unsam sa iyang ipasabot nga akong sekreto ngayong nahibawan. Oh, tingali, Ping. Nahibaw siya nga ikaw. Unsa man? Nga ikaw. Unsa man ko? Nga ikaw. Wa pa matuli. Hilom dagring oy. Unsam taong ka oy? Imo pa mo nagisgutan. Wa naman ka kailaing sikreto, Ping. Wa na. Apes, si Angela lagi tong ni-text ni mo. Ug maunang sikretoha ang iyang nahibawan. Ay, may nahitabo gyud tingali ninyo sa una. Grabe sa nimo gring oy. Bibi ibutang na to na may nahitabo na mo. Ha? Kung may tabo na mo ba? Kay di naman gyud ko kinumdum. Nganong iyam sa kuno nang i-text nako? Nganom kuno be? Oh, wa lang tingali siya lingaw, Ping. Dali na sakto imong pagtuog ring. Layo kay nas tinuod. Ping. Od sa may imong plano, sultihan nimo si padre sa tinuod. Ha? Sultihan nimo siya bahin ninyo sa iyang inahan. Ano nagisgot mo ka nagring? Nasudlas akong huna-huna, good Ping. Ay, di na ta magisgot ang nagring. Nganong dili man. Ay, tingali asa na sa napadong na to istorya. Tingali mo na sa kong maduklan. Ay, dili na, Ping. Di na ko, Ping. Say din na. Di na ko mudukol nimo. Lagi. Katong nasuko ka, katong imong gikumot ang baso hangtod nagupok des imong mga kamot. Yamat dramaha. Dihang akong nakita ang dugo, Ping. Nga mihinay-hinay sa pagdagayday gikan sa mga samad sa tanang bahin sa imong kamot. Daw gikumot ang akong kasing-kasing. Ang akong atay. Lakip na ang akong apdo ug batikon. Ug ang tanan akong mga internal organs. Nagkurog ang akong galamhan. Samtang nagsudong sa imong kamot nga nagkadugo. Ug ang mga tino sa dugo, mihinay-hinay sa pagmantsa sa saog. Ni atong higayon na, Ping. Nahinumdum ko sa atong Ginoong Hesukristo nga gilansang sa krus ni atong unang Biyernes Santo. Ug napuno sa pagbasol ang akong alimpatakan ug kasing-kasing. Kay naisip nako nga wa ko'y kalainan sa mga berdugo nga misakit ug mipatay kang Hesus didto sa krus. May natapuan ni Milagring. Ako nang gibasulan ang akong gibuhat di mo, Ping. Gibasulan ko na ang akong sala. Akong sala. Akong dakong sala. Gring, unsa man ka, Gring? Ipalabi man ka, wabiya ta ka unsa, Agayan ako, Ping. Agayan. Unsa yang ngayon? Ay, nagplano magug ko nga sa sunod Kwaresma. Moapil na kong 7 palabras. Liman mo na mga manok, mga baboy. Nagtuo kong tinudan na itong iya. Nga, naghinulsol na yun siya. Pero sabi ko rin pagkaunsa, nahugra mo na, gipraktisan ko. Ay, paita, makahugno.
makatagaw-taw sa kusog. O katagaw-taw naman. Makawagtang sa kusog. Pagkakidot yun. Daw gibati ko karon ang kaluya. Kaluya nga dili lang sa lawas, kundili kaluya lakip na sa kalag. Daw gikanlat, gilangkat, gilabni og gayong gikumot, gigutay-gutay, gidugmo kining akong galamhan. Unsa pa may nahimo kong kasalanan. Unsa man. Oh, unsa inyo ikasulti mga manok? Ha? Oh, nananaw mo lagi mong tanan ako. Ha? May ikasulti mo? Ha? Uy. Palayo lagi mo. Hoy, asa mo, hoy! Hoy! Klaro ni mga manuka. Kamo na lang mga baboy. Unsa inyo ikasulti? Uy. Hoy, mga baboy, nangatras manggod mo. Saan mo, di mo mutiwas o kaon? Hoy! Pasensya na, pader, ha? Basi, nagka-disturbo ko nimo. Okay na noy, way problema. Mas mayam gani nga nanawag ka. Sa tinuod lang noy, gibingaw na biya ko nimo noy. Ha? Ikaw, pader, gimingaw ka na ko? O noy, ikaw, si Nang Milagring. Ang tanan nga nagserbisyo sa simbahan nga, wala na ko ikauban. Gimingaw na ko ninyo tanan. Gimingaw naman sa minimo, pader. Mayon ta kon muhuman na ning lockdown. Ay, kining bang lockdown. Aron mo balik na sa normal ang tanan. Tabangan na to kampo noy. O, pader. Tabangan tuk ampo. Mao na bitaw na nahitabo karon sis. Ang mga tao nagkinabangay og ampo. Dili kita mo undang. Dili ta kapuyan. Oy! Dili kita kapuyon. Dili kita pulan. Ikaw, everyday ka nag-ampo? Hello? Hello? Dili ka makadungog nako? Okay na sis, okay na. Sis, nagbiko day si mama. Dalhan unta ka pero di man pwede. Okay ra, nagbiko man sad mi. Pero, wa pagi ka nitubag sa kong pangutana. Unsa ganito imong pangutana? Everyday basag kang nag-ampo. Hello, sis? Hello? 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 Hello, sis? Hello? Di ka kadungog, bro? Klaro na sad. Ganiha kay ni static man, sis? Bubuoy na nag-holy water imong phone, bro. Bye. Klaro na lang nga wa mag-ampo. Unsa naman sad? Lida? Hello, Father? Sorry, Father, ha? Abi na kog si Lulong. Unsa man na ta, Father? Nagpaabot kag tawagi ka ni Lulong? Ha? Koan, bago ra magud mi nag-istorya, Father. Abi na kog nanawag og balik ba? Unsa tay untay ato nimo, Father? Lugawang Lida eh. Nganong mauman to iyang gisulti? Boboy na nag-holy water imong phone, bro. Bye. Nganong pabubuan mo ni holy water ang akong phone? Ako kasabot. Nye. Doon na kasi nadungog nga laing tingog gawas na ko. Sure eh. Ako ba yung usan nilis kwarto? May laing kang nadunggan si Lida? Mag-online rosaryo ang tata. Hello, Lida? Father, sige Father, sure. Naman tingali mo yung group chat. Ikaw lang pahibaw nila, ha? Kinsa lang tong gustong mo apel, okay? Sure, Father. Ako'y bahala. Salamat, Lida. Salamat. Salamat sad, Father. Sige. Regards sa imong papa ug mama. Og ninyo tanan diha. Salamat. Busy man.
Nganong PC mo ka siya? Mutchat na lang ko. Uy, lo. Kadag ka naman din ako basahonon nga message ini. Pusot-pusot man. Uy, hala. Unsa ni? Online rosary? Oh, nice. Chuya ini, uy. Chuya? Mo ni mo ikasulti? Oh, Choy! Cool, good. Cool. Lolong, seryoso ni nga activity. Para ni sa virus nga atong gikahadlukan, nga unta mawagtang na ni. O lagi, sis. Kaya ba lagi ko? Pero, Choy lang ba? Nice nga idea ba? Ambot lang ha. Pero para na ako, mas lawom ang ipasabot ini nga activity. Dili lang choy or cool or nice or whatever. O lagi. Kaya ba lagi ko? O niya, mo commit ka? Sobra pas commit. Labi pa nga, ikaw ang napasiug dahil eh. Commit kayo. Uy, dili ako uy. Si Father James. Ira ko gipamalihog pag-contact ninyo. Aw, samot nang okay. Kada gabi ini ni ha? Why potol? Hello? Oo, hello. Kadungog ba ka, sis? Mura magkag natukan pagsulti na ako nga kada gabi ini nga activity. Kuan, nakalitan ako. Abi na ko kausara. Pero okay. Uy, problema. Mukumit ko na. Bantay ha? O lagi. Ang uban, ni-commit sad? Wa pa. Ha? Wa pa day? Nga naman mo, atras ka? Ha? Tiloy. Okay na ko. Game na ko. Bye. Huwag ko makasabot ni Lolong. Dugay na siya nag-serve sa simbahan, pero murag dili pa man lawom ang iyang spirituality. Sorry, Lord, ha. Ni-judge ang sabdayan ko niya. Sorry, Lord. Lugawa ini. Nahinaya kong tandok ni Lida da. Ay. Pero okay naman kat. Limuan ka. Mag-online rosary mi para offer ining virus nga gikadlukan sa tibuok kalibutan. Astiga sa ining virus ay. Hadlok mo yun tanan. Wa may gipili. Dato, pobre, sikat, di sikat, gwapo, ako, parehan ako, gwapa, batignaw, laki, babay, bata, tiguang, basta tanan. Unya kami, magampo para mawagtang naning virusa. Okay kayo. Pero ang problema, bisan sa Kristan ko, wa mo ko makamimuray sa mga misteri. Patay. Taas agad na ng text ni Lolong. Unsa man? Mag-online rosary ko no silang mga batanon. Mao ko na gihangyo ni Pader. Ang iyang problema kay sa kadugay na kuno niyang sa Kristan, wa pa gyud siya makamimuray sa mga misteryos pagrosaryo. Uy, kapulpul pagod di ayan ang lulungan na. May lang din nas porma. Di din ang kamaong mo rosaryo. Ay, kamao na siya. Wala na siya kamemorya sa mga misteryo. Unya, ngano na problema man siya ana? Kaya wala lagi siya makamemorya. Unya be, dili di siya kamaong mo basa. Oh. Kung magtamod lang di ay siya, di di pwede. Bitaw, no? Bugok kining lungunga. Sige, akong replyan. Dili kita magdahom, no? Nga may mga nagserbisyo ba di ay sa simbahan nga dili ka maong mga je. Ay, kamaogo na. Walang kamemorya. Maulagi. Syaro, wa gyud ka memorya. Tunan na. Nasinan na ko, Gring. Kadto kahas ang hilaping. Kamao ka hatong mo rosaryo. Ha? Ay, ipabalik pa ginaniya nako eh. Si Angela ba? Makamao ba ka hatong mo rosaryo?
Anong nakahuna-huna na masagkana niya? Wa giday na siya ni mo wagtangas mong nahuna? Ay, nagisgot malanggod tas mga tao nga nagserbisyo sa simbahan. Nga dili ta magdahom, nga di ba day makamaong mga G. Basin naasa di ay mga ginikanan og pari nga dili sa di ay kamao. Siblis na oy. Napare ganin na ilang anak sa tupa, gigiyahan na sila sa ilang ginikanan. Nga nung nakasiguro man ka, pananglit di ay, wa magdako ang pari sa iyang ginikanan. Lain na siya ng kasuha. Pero sa normal nga sitwasyon, kung nagdako sa iyang ginikanan ang usa ka pare, sigurado yun na nga ang iyang mga ginikanan, mga relyoso yun. Ay, namasin malanggod ko, Ping. Ay sa kaso sana ni Angela, nakasiguro ko nga magkamao na siya mo rosaryo. Nga naman ko no, be? Sa simbahan may amin nagkaila. Sa kristan sadbi ako sa una, kauban lagi mig kuala, kauban lagi mig hakob. Unsa? Unya, siya, unsa man siya, Ping, kolektora? Ay dili, oy. Pero halos karadlaw siya naa sa simbahan. Kanunay na ko na siyang makitaan nga magluhod at tubangan sa imahen sa Birhen sa Fatima. Ako'y unang nakabantay niya. Pero siya nagduko lang samtang nagkupot o rosaryuhan. Di halos maklaro ang iyang naong tungod sa iyang burunda nga halos mutabo na siyang naong. Unya, may mga higayon nga mag-agi-agi na siya sa tungod. Mag-agi-agi ko siyang tungod. Samtang manarapo sa mga lingkuranan. Pero wag siya makabantay na ako. Ingon adto kada adlaw. Mag-atang na ko niya pirmi. Hangtod nga usa kadlaw niya na, wa siyang tunga. Nabalisa ko. Wa ko may mutang ng gabi una. Pero excited kay ko pagkasunod adlaw kay basin ako na sa iyang makita. Ha? Ako na sa siya makita ba? Pero wag yapon. Paglaro, Ping. Wala lagi, pero wag yapon. Hangtod sa ikatulong adlaw, wag yapon siya. Wala ko kasabot kong gibate. Ay nag-alindasay na ko. Hangtod nga milapas ang usa ka semana nga wa ko na siya makita. Mura nagbubuto akong dughan sa kigwaos. Wa na ko'y maayong kinatulugan. Usay, makamata ko tunga-tunga na sa kagabion kaya nga kung makita sa kong damgo ang iyang bayhon. Ang babae nga nagluhod at tubangan sa imahen sa Birhen sa Fatima. Nga nagkupot og rosaryuhan ug dili na ko maaninaw ang panagway kay gitabunan sa iyang burunda. Unya usa ka higayong ni ana. Samtang nagpahimutan ko sa mga kagamitan alang sa misa, akong nalantawan ang usa ka pamilyar nga bayhon nga nagluhod sa tubangan sa imahen sa Birhen sa Fatima. Siya gyud. Ug daw mabungol ko sa kakusog sa pinitik sa akong kasing-kasing nga way kalainan sa tagubtob sa tambol sa Bandas Pardo kung magpista. Wa ko masayop. Siya gyud ang babae nga wa ko pa makita ang panagway kay natabunan sa puti nga burunda ug nagduko samtang nagkupot sa rosaryuhan. Ug datong tungura nakahukom ko nga atangan na ko siya mahuman siya magpaila na kaniya. Greng, sa kugdokla, Greng, nisaan na ba ka na kung hindi ka mo pasakit na ko, ha? Greng. Ayaw ka bala ka, Ping. Dili di ka duklon. Wa ko'y buhaton ni mo, Ping. Pero nakurog na mo ko tingog, mura na mo ko Michael Jackson tingog. Nagpangagot na kayo mong ngipon. O nagbaid-baid na lagi kasi mong kinumo. Baid-baid lang. Habula naman ko akong kinumo. Nya sa man padayon pa nin ako, Greng. Di na lang tingala dito na lang kutob. Oy, Ping, tiwasa, Ping, tiwasa. Imo man sa tang ibitin, oy. Mura man sa kog nagtan-og sini nga gipotol ini. Padayon na, Ping. Kay mura naman kag nasuko. Ako na lang imaginon silas Daniel Padilla o Catherine Bernardo. Aron dili ko maglagot. Unya ng gabi ang sugod sa mong online rosary. Kinahanglan nga ispotting sa ko. Kinahanglan nga gwapo sa kong tanahon. Syarog di pa mahigog masilida na ko ini. Gwapo na, relihiyoso pa. Woo! Asa ka diha? Gusto. Katong bag-o na kong sleeveless nga G-card. Wapad dito na ko masulob.
Kini, mabunyagan yun ni sa online rosary. Asam to? Asam to? Di aray. Oh. Kubuhog ihi sa iring ini. Kaway buot ni mong iriga ka! Kakabot pag-ihi! Chupe! Chupe! Why? Why? Oh, pinaypay nga saging og sinangag nga mais. Wow, kalami ko din ni Gring. Anong imom kong giandaman aning special nga merinda? Oh, aron imong tiwason ang inyong love story ni Angela. Nagbitin ko nimog maayo, Pingda. Sorry ka, Gring. Sa imong pagtuo, nagkomedya ko. Ay, sigurado kang interesado kang maminaw. Sa imong pagtuo, Ping. Andaman kahati ka ining merienda nga way hinungdan. Ikaw rabayay akong gilutoan og pinaypay nga saging. Og nagmantener rabaya gyud kong tiwas og kaon sa nilungag na kong kamote gahapon nga wa nato mahurot. Sige. Pero ay high blood, ha? Oh, nitumar na ko daan og pakalma, Ping. Sige. Pero musna ko nako. Sige. Dali alang, Ping, kay naghinam-hinam na kaayo ko. Kung nagkaila na ba mo atong higayon na uwa. Oh, nagkaila gid mo atong higayon na, Ping. O sa laing adlaw pa. Tapos. Ay. Uy, Ping. Uy, Ping. Higop na yun sa sinangang nga mais, oh. Kainit ba? Ay, sorry, Ping, sorry. Kadiyot kay magkuha kong bugnaw. Kadiyot, ha? Kadiyot. Wait, huwag ko na siya masuko pero gipasuan ko. Okay na, Ping. Hafdos ako dila. Dili pa ka makasumpay sa imong istorya. Di pa. Siya, Ping. Duha na ron kaadlaw. Makasulti na yung kagtarong, oy. Grabe sa nimo Sayo pang buntag. Unsay sayo. Alas 9 na, oy. Oh. Sige na. Istorya na dayon. Di na gani ko adto. Kadtong pagtanaw ni mus unahan, nakita ni mo siya. Unya, gikulbaan kag maayo. Unya, nakahukom ka nga makigila-ila na. Gitiman-an man. Ay, syempre. Sige na, Ping, sige na. Unsa may nahitabuad to. Sige na. What's a good nang ako pa ganing gikondisyon akong utok nga mupanaw ni adtong panahon na. Mauto. Mauto berling. Mauto nga ni ginhawa ko glaom. Og minahinay ko sa paglakaw paingon sa iyang nimutangan. Dungan sa kong paglakang ang kakusog sa pinitik sa kong kasing-kasing nga murag wa na ko'y laing madungog gawas nini. Wa na ko'y laing madungog ug dihang pipilan na lang kalakang ug makaabot na ko sa iyang nimutangan. Nadungog ko ang kusog nga singgit ni anhing Monsenyor Felipe Bungol ka! Daw giinat. Daw giinat akong dunggan. Ug sa akong paglingi sa pultahan sa sakristiya, mo'y misugat sa akong mga mata. Ang nagdilaab nga mga mata ni anhing Monsenyor ug nag-aso-aso niyang ilong ug dunggan nga kuwang na lang mudas magnako nitong tungura. Unyam ni atubang kog balik sa dapit nga nahimutangan ni Angela. Pero wa na siya. Daw mihunong ang akong paginhawa. Giliraw ko ang akong mga mata sa tibuok simbahan ug wa ko na siya makita. Gipalahos na ko ang akong pananaw sa dakong pultahan pero wa na gyud siya. Daw nahugno pagkalit ang kalibutan.
Daw gisuyop sa usa kagamhanang puwersa ang akong kusog ug mao nalay akong namatngunan nga hinay-hinay kong natumba ug napaw nga akong pananaw ug nadungog nako ang tingog ni Monsenyor nga milanog sa simbahan nga nagtawag sa akong pangan. Oh, nakuyapan ka. Oo. Ug sa pagbalik sa akong panimuot, dito na ko sa emergency room. Pila ka adlaw ko nga wao na paserbisyuhan ni Monsenyor. Oh, naunsa man day ko no kaadto, Ping. Di na ko kahinumdum unsa gyud toy akong sakit. Pero ang ako lang nahinumduman nga miingon ang doktor nga dili ko pwedeng maghago o di ko pwedeng makuyawan. Oh, sige na, Ping. Fast forward na ta. Kano sa amang gid mo nagkaila-ila ni Angela? Usa ka adlaw ni ana. Naglakaw ko sa daan sa Manalili. May gipapalit nako si Monsenyor. May nakita kong usa ka babae nga nagpayong, nga nagbarug daplin sa daan. May bit-bit siya nga mga libro ug nagpayong sag itom. Layo pa gani ko nagpahiyom na siya. Milingi-lingi ko, pero way laing tao. Unyak kalit kong gikulbaan. Hinay-hinay nga mitinaw sa akong unahuna. Kinsa siya. Diyang duol nako, mutimbaya siya. Kumusta naman ka? Wa din ko katingog. Mura ko gilansang samtang nagtutok sa iyang panagway. Mauday ni siya. Tataw og klaro na kayo ang iyang panagway kay wanay burunda nga nakatabo niini. Wave-wave ang iyang buhok nga may clip sa isig kakilid dapit sa dunggan. Nindot ang iyang mga mata nga murag minay-hinay paghili sa akong galamhan. Mura ko gihilantan nitong higayuna. Hoy, nganong namuwa man ka? Pung paniya. Mauna to. Nangumusta siya nako. Nakakita siya nga natumba ko. Nibarog dayon siya natong higayuna ug mihawok sa laing imahin sa Birhen, unahan sa Birhen sa Fatima. Maungwa ko na siya makita. Pero nakakita ko na siya sa akong pagkatumba ug apil pagani ko na siya sa mga niduol nako nga misway sa pagpabalik sa akong panimuot. Oh, ngano ka? Nisiga man ko na imong mata. Ngano ka, Ping? Hoy, Ping. Ngano ka, oy? Nangutot ko. Ay, bastos, Piping. Ay, wa mo gibakugod. Sige na. Iwasa na. Mo yung giputol da. Komersyal to, komersyal. Tama na mo gini komersyal. Sige na. Padayon na lagi. Padayon na. Mao na to. Nagistoryahan na nami. Ako siyang giagda pag pangaog siupaw. Ako siyang gisultihan sa akong kondisyon. Ugwa na nako usiki ang higayon. Nagpasalamat ko niya og nangutan na sa iyang pangan. Og nagkaila nami. Og mao na to'y sinugdanan. Nahibawan ako asa siya nag-eskwela. Ako na siyang kuhaon pirmi. Ihatod sa iyang boarding house. Mao na to. Hapit duhami katuig nga nagkauyab pero naputol sa pagkamatay sa pari nga nagpa-eskwela kanako. Kay gipapauli naman ko nilang anhing tatay og nanay dinhi. Unya nakita ta pagbalik. Kras na biyati kang daan, mga bata pa lang ta. Naputol lang sa dito nako sa syudad. Pero sa akong pagbalik, nibalik sa pangakong gibati nimo. Ug ako siyang nakalimtan. Nihilo. Maluibon. Ha? Sa imong gisugilon karon, Ping. Akong gibati unsay gibati ni Angela atong mga panahon na. Kasakit ka sa iyang dugan. Kaluoy niya, Ping. Kaluoy niya. Sige, Ping, padayon. Wa na, mo na to. Sa imong pagsugilon ako, detalyado kaayo, Ping. Ultimo ang duha ka clip sa iyang buhok, imo pang nahinumduman. Oh. Sa ato pa, naklaro na gid nimo ang tanang panghitabo atong panahon na. Oh. Sa ato pa, makasulti ka na gyud kung may nahitabo ba ninyo o wa. Ayaw na kong ingna nga wa kay nahinumduman.
Kay kadang butanga, dili na mahimong hikalimtan, Ping. Kung nahinomdom ka sa duha ka clip sa iyang buhok o sa uban pang mga detalye, way katarungan nga dili ka mahinomdom kung may nahitabo ba ninyo o wa. Ah, naunsa masyado eh. Anong na detalye masyado na ako istorya ni Milagring? Saan na ninako ron? Di na yugas kapuin eh. May lang gani kay nikalit og suol ng kuntian. Ping! Ping! Pagwat, ay! Wapa ko mahuman! Magawas na lagi ko! Dugaya ko di mo mahuman. Kapit sa oras naman ka diha. Unsa man ang gipagawas ni mo, barko? Grabe saan mo Milagring, oy! Pero, kapit sa oras sa baday ko din eh. Isos maluoy kakanamu pasayloon mo kami ang salagi dumtan namu dili na mag-usab kami. Repeat. Napay repeat. Happy birthday raman utay kantahon. Ay, dani pangalyo po ako, Greng. Sige na. Dalian na diha, Ping. Ay, Ginoo ko, tabangi ko. Unsa na ko pagsaysa itong hitabua. Sige na. Sulti na, Ping. Paginawas ako kadiyot, Greng, oy. 3 segundos. Ha? Hallelujah, praise the Lord. Nibagti ang telepono. Ako sa tubagon, Greng. Oh. Uy, si Pader ang nanawag, Greng. Oh. Hello, Pader. Hello? Noy? Hello, Noy. Hello, Pader. Kumusta naman ka, Pader? Okay ra, Noy. Kamu diha? Okay, Rasad, Pader. Kining, Noy, doon na ba mo'y Facebook? Kuan, may tagkuan lagi, Pader. Kining wa may luos bitaw, Pader. Ay, pero magka-text o magkatawag pa may, Pader. Pero wa na internet. Nga naman tayo, Pader. Kuan, Noy, mayutag mag-apil mo sa online rosary. Pero sige na lang, naibaw ko. Nagrosaryo sa bug inyo diha. Oo, Pader, eh. Kuan, nagrosaryo raman, Miss Milagring. Mayo no, Noy. Ay, hello, Padre. Hello, Padre. Oy! Hello. Nang Milagring, kumusta? Ay, si mama ni mo, Padre. Kumusta man? Ha? Ay, kumusta man siya, Dre? Okay naman si Mama dito nang. Why, gawas-gawas sa bahay. Mao to, gidaay na sa Soul's bahay. Ay, naon niya sa mama di mo, ha? Nga, nangumusta si Piping. Sure nang. Ako ino si Mama nga nangumusta mo ni Piping niya. Salamat nang. Sige, Padre. Salamat. Bye. Nausam ka, Greng. Nga nang yung giingnan na dos, Pader. Ngano, daotan ba nga mangumusta ka niya? Skilugkawag ni mo eh. Daotan ba lagi nga mangumusta ka ni Angela? Ha, Ping? Bayag kay sila si Piping o sinang Milagring. Huwag sila malimot sa pagpangumusta ni Mama. Gusto. Tawagon ako si Mama. Malipay gito nga may mga sakop sa parokya nga nangumusta niya. Ay, sula, gire. Lingkod na, Piping. Mura ba sa gikigwa, oy. Sige na. Tiwasa na to. Ano man? Katumbahin ninyo ni Angela. Kung may nahitabo ba ninyo o wa. Wala, oy. Di man yung kulungan ni Milagring, oy. Sige na, good Ping. Sige na, dayon. Kadugay ba nimong makatubag sa akong pangutana?
may nahitabo ba gyud ninyo o wa? Og ayoy, ayaw pa makaka. Don't tell a lie. Oh, may natabo na giday na mo, Gring. Nahinumdum na ko. Tataw na og klaro ang tanan. Unsa man ako i-detalye? Ikaw mo sa lagi wa makatubag. Ha? Daan pa ko. Unsa man ako i-detalye? Oh, Kung mauping, dako gid ay og posibilidad nga ikaw ang amahan ni Padre. ah, Posible gid lagi, Ping, nga ikaw ang amahan ni Father James. gipamongo. Ikaw gyud. Posible lang. Oh, Posible sad nga dili gyud. pananglitan ikaw gyud. Pananglit ako gyud ang amahan ni Pader. Oh, unsa man? Unsa may imong buhaton? Unsa naman ni oy. Nahasol naman hinuod ko ini. Ay, may pagwa na lang ko mamugos ni Piping da. May pagwa na lang nako siya pug sa pagpasultibahin ni Angela. Pananglit ako gyud ang amahan ni Pader. Unsa man? Unsa may imong buhaton? Gring, Ay, kabayong pakan nga nakamang. kuyawan masata nimo. Ay, Gring. Ikaw mo ay nagpakuyaw kalit lang ka diha. Wa gyud ko kabantay nga ni Dool ka, Ping. Nagtiniil ramang ko. Unsa man? Kuyawa gid na ako eh. Mutan na ragod unta ko kung sa imo giluto. Ay, sardinas nga gibutangan og noodles. Unya giprito. Pwede din na. Oh, pwede kaayo. Oo, tanawa. Giunsa man na nimo? Akong gisagol tanan. Sardinas, noodles, og itlog. Unya, akong giprito. Mao ba? Tilawan ta rin na, be. Sige. Andama ang lamisa. O pagsukad na lang daan og kanon, ha? Naapamantay ketchup, no? Andama na lang, sad. O, sige. Kay kakanuno na kay kuan ng imong putahe, da. Nami alegring ay matay. Kunwa ni quarantine di matakatilaw ni putahe sardinas. Ay, doon na nagyud noon ko'y daghang putahe nga nakatunan gamit ang sardinas, Ping. Oh, ngano ka, Ping? Nakaunahon na lang ko ba? Sa unsa man? Okay ra ta din sa probinsya pero sa syudad kadagan na takda sa virus gring. Lagi, Ping. Naminaw bitaw ko sa radyo. Kadaghan na di ay nataptan sa. Mas namiligro ang mga nagpuyo sa syudad karong panahon na. Ping. Naghuna-huna ka ba niya? Niya? Ni Angela? Ayaw ka bala ka. Dili ko masuko, Ping. Oh. Naghuna-huna ka, unsa? Ayaw na lang sag ingon nga wa, Ping. Kay dili man ginakalikayan nga makahuna-huna ka. Naghuna-huna ka, unsa? Gring, kung nagunahuna man gani ang ugaling ko, kana tungod lang kay nakaila ko niya. Pareha sa guna nga, doon na tayo kaila ditong dapita, pareha sa tong bagyong Yolanda. Nakaunaw na ta sa atong mga kaila nga tagalite, di ba? Maurasad na karon. Maulagi. Maura bitaw na akong ipasabot. Aw. Kay pagkadungog na ko sa balita, man good, nakahuna-huna man sad gug ko diya. Mauto nga nakaingon ko, ikaw ka nakahuna-huna basad ka diya. Unya, Gring, sa pagpangadji na to sa Santos nga Rosario, atong iapil ang mga taga-syudad. Labi na tong mga nadutlan na sa virus. Oo, Ping. O katong wa pa madutli, Ping. Nga unta, iiway sila og panalipdan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, di anasadmi,
Maghalad ka nimo ni ining Santos nga rosary. Agig pagpasalamat sa imong gugma o kaluoy. Sa matag adlaw nga imong gihatag kanamo, matag adlaw bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom. Salamat usab sa pagkaon nga among gisawan. Bisan sa krisis karon nga among giatubang, kanunay ming busog. Wa minimo pasagding magutman. Salamat Ginoo. Og pasayloa kami sa among mga sala. Pasayloa kami sa among mga kalapasan. Og ning among pagrosaryo karon. Among pangayoon nimo langit nung amahan. Nga unta, imong ayohon katong mga nataptan na sa gikalisangan nga virus. Tagaan unta nimo sila og laing higayon sa pagpakabuhi. Ug panalipdan nimo kadtong wa matapti sa virus. Ilabi na ang mga doktor, mga nurse, ug uban pang mga gitahasan matag adlaw sa pagbantay ug pagbatok sa pagkuyanap ni ining maong virus. Ilakip sa imong proteksyon, amahan, ang mga tao sa tagsa-tagsa nila kapanimay nga imo silang iiway sa maong virus. Labi na si Angela. Oo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Panganang kandila, Gring. Pag nga kung gusto ka, Gring. Nausam ka. wa ko maunsa. Anong itong babayan na? Sa minitabuad to? Gring! Gring! Ops. Ayaw pagdoon lang ko. Nganom ka? Ay kung pangutan Usa man ako pagkaibaw naon sa ka kundi ko mangutana. Pangutan imong kaugalingon. Ha? Okay. Aping, noon sa Renas Milagring. Ambot! Ako nang ipangutana kung kagalingon, Gring. Nangambot man, Gring. Hay, salamat. Nakagawas na ginitang ko. Ako'y gisugo ng pagpangumpra. Uy, hasta ni Denise Mercado. Linya-linya sa day. Aw, mayo. Very good. Lulaw! Kuya! Kumusta, kuya? Nagkita na kitang balik. Dilagay ko mo padool pagayon ni mo, ha? Lah. Namuha lagi na yung mong agtang, kuya. Magane kay namuha lang na. Ang uban yun kay nangabukol. Ala? Oo, no? Ngano mo na sila, kuya? Kung papel mong ibayad, mao ginay imong dangatan. Ha? Play mo kwarta. 500 to book. Pangandam lang daan kay mabukol jud kag iniglabay ra ba rin nipalit nimo. Ilabay ra ba na? Unsay ilabay? Di magkakadool sa namaligya. Naikiali. Magsinagitay ra mo. Unya, ilabay sa tindira nimo ang imong gipalit kay di man pwede itunol. Ug ikaw sad, imong ilabay imong bayad. Kung suklian ka, labayon ka sa tindira sukli. Pero kung sinsiyo sa imong kwarta, ang tindira say mabukol-bukol. Ang gawa, good. Sa kay mao na. O sige na, kay napagoy lang paliton. Unya, mabukol lagi ka na, kuya. Puro ni sinsiyo akong kwarta. Ang tindira rin mabukol ini. Alis ako. Bito. Sige, kuya, sige. Yay, mubalik baga ko sa agi, ha? Sinsiyo lang akong dadon. Pero, muling yan na sa balik. Wa magkaabot og 100 akong paliton. Sa ato pa, gamay rin sinsiyo kay papel magid na nga ang bali 400. Og sigurado nga iputos ra sa papel ang sinsiyo. Sa ato pa, kausarang labay. Okay. Pwede pa ganing mulihay ko. Di lang ko mo pauli eh. Atak! Jog, ikaw na! Ako na di. Giso nagplastik ang akong pinalit. Okay na, bisag ilabay na ako kay pichay raman na. Pichay, nga sibuyas, dahunan, o palya. Ang palya ray maoy medyo bugat.
Uy. Nay. Di ko mo palit o kalbasa, oy. Wa ko ma-ordera na. Pakapin ni Dog! Ha? Dewata! Oo. Okay! Sakit kita. Ay, sige na lang, eh. Bahay na lang, eh. Ay, may ganit ng tindiro, ha? Dong, kay kalabasa rin gipakapin. Na uban dito, nangka rin gipakapin. May durian pamangganit ko na. Nge. Bayad mo, Dog! Di ara, Noy. Ako na nang gihimo og kuanoy, eroplano. Anda bata na yo. Oops. Uy, 500! Sitidation ko na may iban daw. Uwa ko ilang kwarta, Noy. Amo ba? Panagang do, kay puro ritag 5 akong isukli ha. Uy. Wasan ko na yung kwarta! Unsa? Nakakita na ka sa kong gising nga picture, sis? Mo na resulta sa pagpangumpra? Hala, no? Kalain ko ti ay. Ay, naigigayo. Mo nga, kung mangumpra gani mo, siguraduha gyud sis nga sinsiyo inyong kwarta. O di ba kanang wala suklianan? Unya, pagsulob mo helmet. Hala, Oh, nga naman sis. mao dito si Papa nga nag-helmet bisad wa nagmotor. Og mao di ay nga puro sinsiyo iyang danga nangumpra. Kay bawo na dahil sa pamaagi. Uy, ako na gid ay na biktima ini. Uy, si Kuya Piping, kay bawo ato. Kay bawo na siya. Nakita man mis merkado. Mao ba? Unya, kumusta man siya? Nagbukol-bukol sad. Uy, kuyawa bago di ay. Ang kuyaw mo lang? Kuyaw kay Kring. Musagit lagi maigo sa mga sinsiyo. Oh, may gani kay way mag-away. Awam sa noon. Nisabot naman ng tanan. Iyahay na lang yung lihay aron di maigo. Parehas gud nako, nilihay ko. Ang dito sa akong likod mo rin igo. Pastilan. Kaya bagin ni mo, Ping. Nilihay ko Kring. Uy, kay durian may gipakapin sa tindera nga akong gipalitan. Oo, unya. Natusak-tusak tong dito si mong likod. Nag-helmet man siya o nag-jacket. May na lang. Sige Kring, kaya maligo pa ko. Sige, Ping. Pagdali dito. Tarungon ko gid ni hugas ang mga kinumpra ni Piping. Sabunan ko gid ni unya alkoholan pag yun. Ayaw ng alkoholin ng isda, oy Kring. Mura man sig nakadungog da. Kinirad ang mga utanon. Ayaw sa nag-alkoholi ang mga utanon Kring. Uy. Mura gyud nakadungog. Wala gid ka mo tingog Kring. Oy, nakadungog ko, Ping. Naay na nawag ni mo, Ping. Tupagalan mo na palihog Kring. Uy, kinsa man kaharon. Hello? Hello, Nang. Kumusta? Uy, padre, ikaw man di ay ni. Naligo pas ni Piping ni mo, maong ako lay ni tubag. Unsa may ato, padre? Tabangi ko niyog ampo para ni Mama Nang. Nagpositibo siya sa virus. Tuwaron siya sa ospital. Pero di ko makaadto niya. Di ko magkaduaw. Mao nga, magpatabang lang ko niyo sa pag-ampo. Nanawag na sab ko sa uban at tumang kaubanan sa simbahan o sa ubang mga parokyano. Looy kay si Mama. Siya rin itong usa. Sige, padre. Among i-apil sa among pag-ampo si Mama nimo. Akong sultihan si Piping. Ayaw lang sad palabig ka gool, padre, ha? Pero sige lang, dili siya pasagdan sa Ginoo. Salamat Nang. Daghan kay salamat. Way sa payan, padre. Ako sabing nun ang akong mga kaila nako, ang tanan akong kaila. Ayaw ka bala ka. Daghan ming mag-ampo para sa imong Mama Angela. Sige Nang.
Akong usbon, daghan kaing salamat. Sige, Padre. Ay, Ginoo ko. Natakbo yan si Angela sa virus. Kisay nanawag, Gring? Oh, Gring, matod ko, kinsa tong nanawag. si Father James. Uy, sumito yung Father. Nangumusta? Ping, Oh, si Angela ba? ha? Nisulti si Angela niya bahin ako. Nataptan sa virus si Angela, Ping. To aron sa ospital. Og nangayo og pag-ampo si Padre. Kinuo ko. Padawag ni Padre aron kamugi magkaistorya, Ping. Ah, Ako sang pahibaw-o ng akong mga kaubanan sa kofradiya. Asa na ba tong akong cellphone ako nabutang? si Angela. Si Angela nataptan sa virus. Murag wa man tingali manawag si Piping ni Padre. Nagtanga man gihapon siya nga nagkupot sa iyang cellphone. Unsa man kahinaa sa iyang hunahuna karon. Naguol kaha siya. Nahingawa kaha siya. Nisuol na sa akong pangigida. Nisuol na sa akong pangabubho. Pero dili ko magpadain ni. Erase. Pahawa panuway nga nanintal na ako. Dili ko angay mangigi. Dili ko angay mga bubho. Angay kong mag-ampo para ni Angela. Angay kong mag-ampo sa iyang kaayuhan. Sige, Father. Ako rin bahala sa akong mga kauban, Father. Salamat kayo, Lida. Daghang salamat. Why sa pa yan, Father? Kami sa among pamilya, mag-ampo mi para sa imong mama. Usbon ko, salamat kayo. Manawag pa sa ko sa uban. Sige, Father. Bye. Kaloy sa ni Father, uy. Di ko ka-imagine siyang kipati karon. Dili siya makaduaw sa iyang mama. Kadako ka siyang kaguol karon, no? Oh. Si Lulong. Hello, bro? Nahibaw na ko, bro. Bag-ora kami nakastorya ni Father. Luoy ang Father, sis, no? Di siya pwede mo duaw. Maulag eh. Sigurado gid ko nga sakit kaayo ron iyang dugkan. Ay, ako ana. Hilak-hilak tingali ko. Tabangan lang ginatog ampo si Father. Gamaayo ra unta dayon na iyang mama. Ug nga mahumanasad ang lockdown aron makaduaw na si Father si iyang mama. Mainta lagi mahuman ni lockdown aron makaduaw na sa ikunimo. Hoy, ang mama ni Father ang atong gihisbutan. Mao lagi. Aron maduaw na ni Father ang iyang mama. Mao lagi. O aron sad makaduaw na ko nimo. Mingaw na bitaw kay ko nimo, sis. He? Sis ba? Hello? Lida? Lida? Hey, giputol na. Kasi may akong buhaton. Huwag ko kasabot kung kaugalingon. Mura ko kahiyon nga dili. Usahay, uy, sama na pagkatigi masabot. Mura mo kong ikog stiki nga naputol ini. Di mo ko may mutang. Ping! Grabe sa nimo, makareact ha? Unsa ko abat? Sorry, Gring. Huwag mo ko kabantay ni mo. Ang law man kayo na imong gihuna-huna. Katagan jog ka. Naghunahuna jog ko ron. O, kuan, naghunahuna jog ko kanang pangpang at tabay langob. Padahon pa man nas kupong-kupong nga joke. Pero unsa na kupong-kupong? Kupong-kupong nga joke. Kupong-kupong nga joke. Ay ako ra kung gi-revive, Gring. Basi lang daig mo click ba? Ay, angko na lang god. Nga si Angela ay mo gihuna-huna. Ayaw ka bala, Kaping. Dili ko masuko. Nakasabot ra ko sitwasyon. Nanasagaan ng di ka masuko kay nakasabot ka. Di, Ping. Tinuod na ni Ping. Gani, naluoy kong naghuna-huna niya. Pung pagod sa radyo.
Wa gyud tagtungod nga makaduaw sa pasyente nga mataptan anang virus. Way tagtungod nga makabantay. Mag-inusara ra gyud siya. Mga nurse og doktor lang ang makaduol. Ay, luoya, no? Ay, looy gyud kaayo, Ping. Pero bintaha lang kung maayo kay makapauli man. Ikauban ra gihapon ang pamilya. Pero kung dili maayo, pait gyud kaayo kay dili gani mahaya. Dili mabindisyonan. Idiretso na lang pagsunog. Kapait. Pait gyud kaayo. Og sa kaso ni Angela, doon naman unta si anak nga pare. Pero dili gani kini makahilog niya. Dili makapakumpisal og dili makapakalawat. Kasakit sa dughan. Ping, sa atong pag-ampoon niya ba? Ato ra gyud ning ipahimnungod sa kaayuhan ni Angela. We, Tinuod lagi. Char. Oh, seryoso ko. Sure, oy. Wa lagi ko magkomedya, Ping. Pixman? Tinuod lagi. Oh? Ay, buringog man day ka, di makamuto. Oh, bahala ka di, ay! Greng, nitoon ako, Greng. Greng! Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.